and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City nga tumatatampo digdasingan nga Andy. Masakit kaayo. Sakit kaayo, ma. Dong Andy, Tita. ikaw na'y bahala sa akong anak dong ha. Sakitan ko nga magtanaw niya. Sige, tita. Ay, excuse na. Trixie, naibaw mi nga sakit kayo. Pero kinahanglan nga dawato ni mo nga wanas papa ni mo. Andy. Ay kabala ka. Wala to sa papa ni mo pero narami para ni mo, ha? Di ka na mo pasagdan. Salamat, Andy. Salamat kaayo. May gani sugot ka nga mauban ako din small. Huwag ka pagsigig mukmuk din sa inyo. Kinaibaw man ko nga kung ikaw akong kuyog, malingaw ko. Dili ko magsige ko na una ni Papa. Ay kabala ka. Kaya bahala ni mo. Sigurado gid ko nga malingaw ka rin adlaw. Salamat kaayo, Andy, ha. Kay naagid ka pirmi para na ako. Naibaw siya kag unsaon nimo para mugaan ang akong gibati. The best gid kaayo ka. Abi ni mo bay, kung apa ko makailan yung duha, magduda ninyo ko nga uyab mo ni Trixie. Ha? Ano man ba? Ang agay sweet magay mo. Suod kay mo. Bay, inamiga ra ginang ako ni Trixie. Di hara ginagutob. Ay ba, bitaw kag unsa to kong karting bihan, ha? Okay siya pag-amiga, pero di siya ang klase sa babae nga akong uyabon. Sure ka? Sigurado kayo. Kung mauna, ako nalay mo uyab ni Trixie bay. Nga, saman, okay ra nimo? Okay ra. Okay ra. Yes! Salamat bay! Andy, nanguyab silito na ako. Mau ba? Gitinuod giday niya. Oh, Oo niya, sugto ni mo. Sugta, butan mo nas baylito. no, di ko ganahan, eh. Wa man ko makagusto niya. Ikaw unta to. Ha? Ako? Ay. Itripan ko ni mo, ha? Namuha lagi ka? Dito o ka? Uy, ano ba? Yung karte? Okay, paano makauyab sama ni mo, eh? Sakita sa di mo manulti, uy. Ha? Diyan na ka, uy. Hoy, Trixie! Hoy, asa ka, oy? Hoy! Huwag yun po reply yun, eh. Trixie sa chata. Ang luod yun siguro ito ba ako? Sagdanan to na ako siya, eh. Waton sana ako nga mawa ang sapot at ang bayana. Ay, salamat. Makaawat na gid ko.
Haim to Trixie. Busy mo kito siya tibok adlaw. Wa, magid, managad ako. Bay. Salamat kay bay, ha? Ha? Bay, unsay salamat. Ay. Ikaw mong kuno mo'y nag-ingon ni Trixie nga butan ko. Mo nga gisugot ko niya. Aw, uyab na di mo? O bay, gisugot ako niya. Oh, nagunsa mo ka din, eh. Ano naman? Hindi ko pwede mo sa inyo. Abi na na kayo, uyab. Diretso si Montoyo. Trixie, abi na ko, huwag kayo gusto ni Lito. Anong imo siyang isugot? Ano saban? Ito yun, mo kay plaguton gini mo. Ha? Nga naman. O nga nang maglagot man sa kuno ka. Oh, Ha? Ni-walk out ka? Oo pa? Sa tinuod lang, gusto kong magsabot sa akong gibati. Ibuong ko nga nung... ingon na adto ko naka-dagriak. Basig nagsilos ka. Ha? Ganong silos ko to. Kay nakagusto na ka ni Trixie, pero walang kakibaw. O karon nga nakita ni mo nga nanay laing nakaangko niya, wala ka makasabot si mong gibati. Pa, Ako pa ni mo, no? Sultihi si Trixie si mong gibati, samtang dili pa wahing tanan. pa. Uwahin na ka, Andy. Trix, Naana si Lito. Og tarong kay siya nako. Di na ko kayang pasakitan siya. kung mapasilito, may posibilidad ka nga. Mahal ti ka. Trix, Dugay na, Andy. Og sa tinuod lang, dugay na ko nagpaabot ka manguyab ka na ako. Pero, nakahuna-una ko nga, amiga rakid ang tanaw ni mo na ako. sorry, Trix. Dugay lagi ko nakarealize nga, mahal ti ka. Kung natagal ako ni mo chance. Andy, mas piliun ako ang lalaki nga sigurado na nako sa sinugdanan pa lang. Mong sorry. Wa na tay chance. Kay nahibaw ko. Nga matudluan raon niya nako nga akong kasing-kasing nga mahalon si Lito. Ug makalimtan na ti ka. Trix, Nakapiling na ba ka? Kung kinsa sa among duha ang pili kasakit o pagmahay mo akong gibati kay nawahi ko pagsulti ni Trixie sa akong gibati para niya. Ug ang nakasakit, ibaw mi nga mahal na mo ang usag-usa. Pero di may gusto kong makapasakit og laing tao. Sa mga naminaw karon, kung doon na may gibati para sa usa ka tao, ayaw mo pagduha-duha og storya para wa mo'y pagmahay sa kinabuhi. Dinhi nilang kutob, daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN.